Hello mga ka-listeners. Mayong adlaw, mayong gabi ika natong tanan no. Adlaw day karong Sabado, March 8 to 2025. O karon day no, mag-upload na sa taog bagong bayani karong si manahona. Ang suwatan po binadaka kini sa usa ka babae nga si Hana o FW sa Jeddah, Saudi Arabia. Ug tuod day no, nag-iris day ko og bagong pangalan sa akong YouTube channel. Lex Pino Vlog. Dili na itong Lex Remix. Kasi mahibong mga nanigawasan notification. Lahi ng pangalan. Ako lang yung sa pang pangalan no, mga ka-listeners. Ug karon hindi ta maglangan ni ang bagong bayani nga ang sender si Hana. Please subscribe para updated ka sa aming bagong video. This is Lex Fino Vlog. Mga kasama, kumusta? Kini gyapon sa Priscilla Raganas. Kini ang tulumanon nga magahatag og tingog ug tungog sa atong mga kaigsuunang OFW nga nanimpad sa laing nasod alang sa ilang pamilya ug mga mahal sa kinabuhi bagong bayani. Sugdan ta karon ang suwatampo nga gipada gikan sa atong sukin ti paminaw nga nagpatawag sa ngan nga Gianna. Dear Priscilla, suki sa kong ti paminaw, pinaagi sa radyo o sa online ining tulumanon bagong bayani. Gantos nako ang kamingaw nga malayo sa kong pamilya bugti sa kabulahanan nga akong mahatag nila. Working mother ko o naparisan pagyudugbana nga labihang katapilan. Mao'y pinakalisod nga trabaho nga akong naagian ang pagka-OFW. Ilabi na gyud sa minus nga edukasyon nasama nako. Kutubra in taon ko sa pagka-DH. Malmal ang lawas sa hago kayon trabaho. Grabe pagod ang kamingaw nga layo sa mga mahal sa kinabuhi. Tawagan ko niyo sa ngan nga Gianna, usa ka OFW isip nani kunyaya sa nasud sa Jeddah, Saudi Arabia. Nani Gianna, I will leave the country and manage our business in Europe. Yes, Madam Jumeirah. Please take care of my beloved child, Zarib, because your Sir Hajar is also busy doing our business here. I can assure you that, Madam Jumeirah. Okay, Nani Gianna. I trusted you doing your job because I know you are trustworthy. Thank you, Madam. Unsa di tuyo ni Madam Jumeirah ni mo dyan na? Gipatawag lagi kaniya. Og seryoso kaayo mo nagsultisod sa minibar. Mubiyahe ko no siya sa Europe, Adele. Maong nanugon nga, ati manon gyud ko nun ako og tarong si Zarib. Ah, mao ba? Kay si Sir Hadjar ko no, busy kayo sila mga negosyo. Dinhi silang dapit ba sa Jeddah? Lain-lain gid estado ang kinabuhi sa tao, no? Ikaw, tungod sa kalisod, imong gibiyaan ang imong anak, aron manarbaho dinhi. Nagatiman ka og anak sa ato mga amo. Og samtang sila sab sa ilang kaadunahan og kabisi sa mga negosyo, ilang gisalig sa diha nimo ang ilang anak. Maugid, Adele. Kanusam ko na siya malarga paingon sa Europe dyan, ha? Nani, I'm done and I'm now ready to school. Okay, very good boy, Zarib. Thank you, Nani Gianna. Brufar, is the car ready? Yes, Jana. Okay, let's go, Zarib. Yes, Nani. Jana, ipadali ra gud unya ko og kwarta, be? Unsa may mong problema diha, ma?
Nganong permi naman lang ka nagkinahanglan og kwarta? Ay akong buhok manggod, habatik na kaayo. Uy, nida yun iparibal na. Ma, gipadadaan pa ganit kapag niaging sweldo, di ba? Ay hurot na, oy, naunsa. Lalabi tayo pagkahurot, good. Gismil, rabaya to. Mama, sad, uy. Papta po din tao na sunod sweldo na ko ang ipadani mo, ma, uy. Ay saro sa dugwa yung kay pundo dihang kwarta. Sige na, uy. Kaya ako'y wedding party nga tambungan. Anak sa ko ang amiga sa Zumba. Ah, grabe, sad. Skincare pa na ako nga mga mahalon. Kibawra baka mahalon yun akong gigamit nga brand. Ay, pastilan, intaw ni mo, ma. Ay reklamo na lang kutin ha. Dili ba lali magatiman ining imong anak ha, Jana? Kadako na sada ng jokoy, 12 anyos tagod na. Hindi ka na sa gaso ni mo, uy. Pagsulti lang o dili ka mo hatag. Puya, sa di mo, ma, uy. Paabot lang sunod sweldo na ako, ma. Mao na ba na atong naandan, di ba? Unsa to, Alfred? Si Mama ni Monica ba gisapot kay imo kuno siyang gibalibaran siyang gihangyo ni mong kwarta. Wa sa igong katarungan aron masuko siya nako. Ay, pastilan na. Naputla kuno ka diha sa Saudi daw naman kuno kay ka. Naunsam sa ding tawo na siya, uy. Nagtuo tingali na siya no nga sayo na kay mangitag kwarta dinis abroad. Jana, Kanang kwarta nga ipadahan ako ninyo diha. Ako pa ba taon nang gihaguan pag-ayo. Wa ba taon na ako pamunita lang din he. ay pastilan na. Ayaw na good pang winta diha. Inahan mo na nimo. Sa pasad, mauna yung nag-atiman ni Jokoy. Paghilom di Alfred, uy. Parehas na ba mo sa kong inahanda? Jana, lain na mong sinultihan. Dili ba imong kabubuton man nga mularga ro manarbaho diya sa abroad? Naningkamot ko diri sa laing nasod, Alfred. Giantos na ko ang kamingaw nga nalayo ninyo diha nga ako mga mahal sa kinabuhi. Apadon sa inyong gihimo. Imbis tabangan ko ninyo aron makatigom ko, inyo na hinuong giwaldas ang kwarta nga akong gipada ninyo diha. Sakit kayong isipon alang sa usa ka OFW nga ibaliwa lang ang mga sakripisyo niini sa mga mahal sa kinabuhi sa Pilipinas. Dili sayon nga manarbaho nga layo sa mga mahal sa kinabuhi. Kung supak sa imong buot, ang pagpadaog suporta nga rin mo. Pauli nga ni. Huwag arin rin panabaho. Ikaw may angay manarbaho, Alfred? Kay ikaw ang lalaki? Sa uya pa lang ta, nahibaw na gyud kang daan. Katambay na ko. Wa ko'y nagkatunang trabaho. Pero ikaw may nipasalig na ko, nga imo kong buhion bisag may mga anak na unya ta. Aha, grabe ha. Gamita sa din tao ng utok ti mo, Alfred? Di ba nung takakuwang sa kabuot ba? Kataghan ba demokrasyon, oy? Naka-abroad ka lang gani. Hilas na kay kang manulting babayana ka. Unya, Fred. Wa ka ba hilasi si mong kaugalingon nga kadako ni mong tao? Pero wag ka manarbaho? Kay nagsalig ra kasi mong asawa nga mao yung pakao ni mo? Kabagara ni mo? Giguba ni mo nga akong kaugmaon dyan, ha? Mga buhi ako. Kamanang isa ni mo na ako sa diyang ni Mabdos ka na Jokoy. Nagpakiluoy nga dili na ko biyahan. Wow! Pwes karon, ingnon ti ka, Fred. Mahimo namin ni mong biyaan kay wak man sa kay gamit nga pagkaamahan ni Jokoy. Makalagot kay kayo, Adel. Di malasabi ginako eh. Giparisan mo kong bana nga. Way pag-abag na ko nga asawa. Uy, Jana. Ayog dibdib pa, uy. Kay masakit ra ka, ana. Dili malikayan, uy. Masakitan gid ko. Noon, sab. Hila sa kayo sila. Ila ra kang kaugalingon mo ilang gihuna ko na. Nagdoo magod sila. Nga abi kay abroad lagi. Daghang kwarta. Kay dako mo ko ng sweldongan, he. Gisayunan lang gid in town sila, Adel. Wala gid sila mahibahoon sa kaliso din, he. Ang kamingaw palang daan mo nagperming mangusi sa atong dughan. Zareb, Nani, I'm busy doing my lessons. please. Please, Zareb, listen to me first. Yes, Nani Zana. Your mom will be gone for a couple of months. Did she tell you already? Yes, Nani, I already know about it. Okay. My mama's always not by my side. They're busy always. And so my dad. They used to work hard and prepare for your future, Zareb. Nani,
Don't be like them, hmm? Oh, Do not leave me, Nani Jana, please. Zarib. Luoy sadbi si Zareb, no? Maogid, Adela. Huwag kalainan sa ubang mga bata dito sa ato nga ang mga ginikanan. Waday panahon nila tungod sa kabisi. Gusto ka, Jana. Guilty ba ako? Ano mo kanong na-guilty man ka? Tungod kay nakita na ko kang Zarib ang gibati karon sa kong anak. Nga tuwa sa Pilipinas. Nga akong gibihaan kay nanarbaho ko nga rin sa Middle East. Wadres ba Jokoy, oy? Naag, tuwa siya mga kaduwa ng mga bata. Alfred, makasabot na ba yan na kung imusultihan si Jokoy? Kay dako naman na. 12 anyos na guna siya. Ayor ko kung sumuk-sumuk ka dyan, ha? Oh. Tuwa ko. Yan may duwa sa gym mo niyang lasitis gabi. Nami tune-up games. Mamundo ko kusog. Pero gaba ba ni mo eh? Tapulan. Na, bisag unsaon ako anang anak ni mo, Jana. Dili gid siya gusto nga makigsulti ni mo. Mama Nika, kung inyo lang untang napasabot og tarong ang bata, way rason nga dili niya masabtan ang sitwasyon. Ay paghilom diha, Jana, oy. Ma, Nahiubos ang bata sa dihang gibiyaan ni mo. Mong amo lang nagipasagdan, ug wa na mo gikurap ang iyang mindset. kung gikan ni ato ka kung pagbiya diha sa ato, ug hangtod karon inyo palang untang napasabot og maayo si Jokoy. Tingali, nasabtan ra unta niya nga akong katuyuan kung nganong ako ning gihimo. Gisayunan ba in taon ka? Ayaw manugbugo ng anak ninyo nga ka-bright anang Jokoy. Ako mo di diha, Mama Nika. Gisayunan na day mo nako dire? Ha? Gisayunan na day mo sa akong mga pagsakripisyo dinhi sa abroad? Pero masayon pangitaon diha ang kwarta kaysa dinhi sa Pilipinas. Wasa to rin ninyo naunaan no kung sayon ba nga akong trabaho dinhi? O kung okay na ba akong kahimtangan nalayo ko sa akong anak? Ay, titiruan man na ni mo. Desisyon man na ni mo. Awon saon magunang may laki na kung bana diha. Huwag mong ginamagitag trabaho. Mauna, kanangita magod kag lalaki nga gwapo god. Wa ni mo suta ang daan kung kugihan ba o dili. Biliba na gid nako, ma. Bilib na gid kay ko nimo sa kamaayo nimong inahan. Kay imbes nga ako nga imong anak mo imong paboran, tuan na hinuon ka nilaban sa tapulan akong bana. Oh. Ngano ka, no? Ngano ka, ha, Mama Nika? Oy, klaruha ko nun na. Nasa may bote mo ipasabot, ha, Jana? Pagtarong lang gid mo diha, ma. Ayaw paabuta nga panunguhon ko kamo sa Alfred. Ay, naunsa ka diha. Layabag na ka. Hapit na, ma. Hapit na gyud. Kung sa kinsay mo hatod ni mo og mga chismis gikan dito sa inyo. Ayaw lang tayo ninyo tuhui katingalig. Minaritas ra na. Panglawgaw lang ba? Pabitaw dayon ko mo too. O niya? Adel, mas nakaila ko unsay karakter sa akong inahan. Dili imposible nga tintalo niya ang akong bana. Oh. Dili lagi unta tinuod. Kay tunguhon gid ako sila. Ginoo ko in taon, uy, Jana. Brofar, Yes, Nani Jana. please ready the car. Because Zara will go to school this morning. Okay, Nani Jana. Thank you, Brofar. The lady boss is going to leave the country by next day. Is that confirmed, Brofar? Yes, confirm. So, Zarib, your mother will travel to Europe by next day and stay there for a few months. I need you, Nani Jana. My mommy is always busy. Please, stay for me. Zarib, But when Nani Jana will end her working contract, she will go home to the Philippines. No, Nani Jana, please. Don't leave me, Nani. uy hala, unsaon na lang kaani? I will leave now to Europe. Please take care of my only child, okay? Yes, Madam Jamera. Okay, Nani Jana.
Madam, just to inform you, I only have 5 months left for my working contract. And, I'll plea and exit. Okay, no problem. I will be back here that moment na ni Juna. So no worries. Okay, madam. Okay, let's talk about that when I get back. Si Zari ba? More lang siya ugwa no nga nilargaan na iyang mommy paingon sa Europe. Lagi? Murag way colostrum sa iyang inahan nga nagsubay sa iyang kaugatan, Adel. Ha? Unsi colostrum uy dyan na. Oo. Wapamanday ka maminyo, no? Wapamanday kay anak. Maumagkani nga ako ka-relate. Kanang colostrum, Adel. Mao na siyang pinakaunang ipagawas gikan sa dede sa usa ka inahan. Nga mo'y didehon sa bata sa bag-o pa siyang nataw. Mao pa di ay? Gikan ka na siya sa mammary glands after giving birth. Taas kayo na siya og nutrina. Og dasoksad ka na sa antibodies og antioxidants nga mao mo palig-on sa immune system sa usa ka bata nga bag-ong nahimugso. Once nga masuso sa bata ang colostrum, mo develop sad kini og lig-on kaayong relasyon sa bata og sa inahan. Mao na. Halin no? Ako kay gipasusumagay ko sa akong inahan itong bata pa ko. Mao di ay nga bisag nadako na ko. Grabe kayo kung kamingaw nga malayo sa akong inahan dyan na. Ako, wa gina na ako. Tungod kay pagkatao na ako, ang ako mang-iyaan mo'y nag-atiman ako. Og, sayang lang kay sayo nga gikuha sa Ginoo si Auntie. Sa Lex Pino Vlog. Og, mo itong nabalik ko sa akong inahan nga way pagbati na ako. La, nagi mga inahan ngayon anak, no? Naagyod. Sama sa akong inahan. Nanumbalik ni Tuntungura ang panahon sa kong kabataan noon nga gipinasagdan sa kuinahan Priscilla. Ang rason lang ni Mama Nika, mao nga usa ko ka unwanted child nga iyang gipugos pagpahimugso ining kalibutan. Lano? Wa sa di kay colostrum gikan sa imong inahan dyan, ha? Maog yun. Wa yun. Kay paghimugso pa lang nako, bibiro naman ang gipasuso sa akong ante. Ngamoy ni matuto nako. O niya, ang imong anak? Wa ko buhata ang gihimo sa akong inahan nga rin ako. Mao nga, dili gyud ko motuo nga way pagbati diri nako ang akong anak nga si Jokoy. Hala no? Unsa sa kahilang rason sa? Masayra na unya na nako, Adela. Muuli ko nga dili magpahibaw nila. Hapit ako mo pauli diha, Tio Leo. Ayaw pahibaw nila. Aron pakalitan ni po sila dyan. Tio. Gusto na ko nga ako gid mismo may makasaksi. Makasaksi sa ilang kaluod. Puhon-puhon kung magkapaulit na unya ka. Kailang tara na kayo ang ilang hugaw binuhatan. Hangtod karon, Tio. Maglisod pa gyapon ko sa pagtuo nga nabuhati nila na ako. Wa ko magtuo nga mabuhati sa akong inahan ug sa akong bana. Wa ko ikaw pugsa, aron butuo sa kong mga gitaho nga nadim. Igunan ako nga nasayot ka. Og naunsa na sila tari nga imong mga gibuhat. Tio Leo, ang bahin sa akong anak ka si Jokoy. Unsa na hibaw ani mo bahin sa bata? Ha, Tio? Diyos ko, tabangin taon ko nga unta. Akong mapiog kining maong mga pagsuway.
Bugat kaayo ni anak nako. Apan ko naa ka mag-uban nako. Mamahimo lang kininggaan tungod kay naa ka man nga maglikod nako. Ayaw itaon kong pasagdi, Diyos ko. Maluoy ka. Grabe hagid uy. Lain kayo hunaon-naon ba, no? Husto ka. Lain yung kayo hunaon-naon. I-confirm ng isyuha dyan, uy. Mao na ako na hunaon-naan, Adela. Basin og nakimakontak ka sa odni mo. Og imo masalikan, gawas anang imong uyuan. O, Adela. Mao na akong buhaton. Ugoy, ayaw ba igit padaog sa imong problema, ha? Hinoon, magmalig-on. Dili ko mahimong maluya. Tungod kay dili ko gusto maapektaran ng akong trabaho. Kana, sakto gid na. Hanaaraman din na. Ayaw ka bitter, uy, dyan na. O, Adela. Salamat, ha. Hello? Diyan na? Hello, Gaw. Katong gipang chat ako ni mo, Gaw ba? Oo, Gaw. Salamat ha kay gitawagan ko nimo sa akong numero sa cellphone. Saan manggod nga ang akong data, di manggod makasuga ako ng video call. Okay ra, Gaw. Nakasabot ko. Stilan, si Tio Leo day mo'y nagpahibaw nimo bahin sa mga kabuang nilang Tia Nika ug Alfred nga imong bana. Sa ato pa. Tinuod yun din ni isyu, ha, Gaw, Peri? Gaw, kumpirmado gid ko. Kay, nabidyohan gid na ko sila sa sus kwarto ni Tia Nika. Unsa? Kinuo ko. Kaluod ko nila, Gaw. Sa luyo nga bahan sa kwarto ni Tia, Gaw. Naijilusingan, nabuak og usa ang dapit sa ubos. Waslik ka sa yura nga dito ran ako gipaagi ang akong pagvideo nila. Ginamit nga akong cellphone. Nganong mao man ilang gibaho sa akong mga pagpaningkamot o pagsakripisyo, Gaw. Ngano man? Sakit yun kayo ako gibati, Adel. Karon na kumpirmar yun ako ang linuog nilang binuhatan. Diyan, gusto na lagi, ana. Pagpakaligon. Kimusamot gyud nga tumba nilang imong katungod kung imong ipakita ang huyang ka. Gusto lang ako ipahugaw ang tanang kasakitan nga ni I love sa kong tughan. May punto, Sid ka. Sige dyan, boylo. Sige. Kana. Sige, hulas pagyod. Chabaw tama ng hawa. Sige pagyod. Boylo gyud. Ipahungaw ta na mga kasakit ni mong gibati din ha dyan. Og pagkahuman, balik na dayon sa normal ha. Og unya, get stronger than ever before. Unsa bagay buot ni mong palutawon ha? Nga mga makasasa nilang gid si Alfred nga imong gihukman? Wa gyud ko'y gisgutan, ma. Onya lagi. Ganawa man ka magpandaan na mag-alote ha? Unsa man? Gusto ka nga malunusan na lang yung bitiris ka tuto? sa Lex Pino Magpadalang ko, Mama Nika. Kung inyo ipakita na ko si Jokoy. Oh, unsa? Ihatag na ko ang katungod nga makigsulti sa akong anak sa matag video call na ko diha. Maora na gikinahanglan ako, ma. Ay kapila ko ba ikaw sultihi? Kagahi ba ni Mug-o? Kadali lagi gid makigsulti nimo ang bata kay nahiubos kini nimo. Pwes gusto ko nang mabati gikan gid mismo, ma. Ay, kagahi gid ni Mug-o. Kapila na kana namo gihangyo. Pero siya mo dili gyud. Hangtod nga dili na ko ikasulti ang akong anak, ma. Dili sa ko magpadag-alote diha ninyo. Patrabaho anas Alfred. Kada kog lawas ana. Wauri ka maluoy si mong bana, no? Nga ingnon mo anak dyan, ha?
ungad og sabakan bisag ni asalayo sa iyang asawa, no? Unya dili makahimo sa pagpanarbaho? Hoy, klaruha ko nun ay sinultihan ni mo, be. Kagisa ba ko nung sabakan ang giungad sa imong bana, ha? Jana? Awan ako ilabot, ano bahina, maoy? Kay dili na ko ng Alfred. Hoy! Ayaw pagsulti kingon, ana, oy. Dili ka maluoy sa imong bana og anak. Aha? Wa man gani mo maluoy na ako, ngayon yung gitago ang akong anak? Sukad sa akong paglarga? Hoy, niarang imong anak ug bayo pagkatiman nako og ni Alfred. Mangwa kay angay nga kabalakan. Nasuta na ko nga naagit sila gikahadlukan, Adel. Maog dili sila gusto nga ikasulti na ko ang bata. Kana, dihang puntuha dyan na. Angay kang magpakaligkon para sa imong anak. Ang angayan nimong isalbar sa iyang nahimutangan karon. Adel, Nasiguro ko, nga expose na ron ang bata sa mga salawayong buhat sa imong inahan o sa imong bana. mausanay ko pagtuo. Jan, nabalakasan ko. Natingali unyang magdako ang bata nga magtuo siyang husto ang iyang nakita permiso. Naunsa man ko. Dili naman mawasak ko na itong kisulti ni Adela. Jan, nabalaka ko nga tingali unyang magdako ang bata nga magtuo siyang hustong iyang nakita permi siyang amahan o gapuan. Husto si Adela. Lahi tuod og pangunahuna ang usa ka bata. Tungod lagi kay inosente. Ang unsa may ilang makita, mao'y tuhoan nilang insakto. Hangtod nga way mga dagko nga mukorek og mutudlo nila. Bahin sa kun unsa may maayo ug kun unsay dautan. Unsa na'y balita diha, Tio Leo? Pastilan dyan. Halos ang tanan na itong mga silingan o kaparindihan nasayod na sa mga kabuang nilang Alfred o mama ni mo. Mga bagagnaong. Nagpakauaw lang. Ang bata ba si Jukoy? Oh, kaya nga naman ang akong anak, Tio. Wa ba di kinitaro nga pagkatiman, uy? Luspad man o klaro kayong masakiton. Unsa? Murag na pag-uhan sa palami maning inahan mo. Idara naman unsa. Magbayad sila gibuhat, Tio. Magbayad sila. Day, kalma lang. Relax lang, ha? Ayaw og paapektar sa ilang gibuhat. Tio Leo. Nilihog na sab si Kapitan Floro ni ini. Wa niya ikahimuot ang kaluog sa imong inahan o bana sud sa inyong kaugalingon. Salamat kung mao ka na, Tio. Matod bas, Kapitan, nga posible nga adto ang kustudiya sa bata sa shelter sa DSWD. Oh, kaluwis akong anak. Mahisama na hinuon siyang batang way tag-iya. Focus lang yun sa imong trabaho diya, Lojana. Di ka lagi na mo pasagdan, bahin na aning problema ha. Salamat ka, oh. Ipasalig naman to ang taga-Children's Legal Bureau, uban sa taga-DSWD. Samtang ni ako sa layo. Isalig ako ninyo ni Tio Leo ka ng bahinagaw, Peri. Sige, hilangin og follow up ang imuhang uyo anong gigagaw. Adele. Kay permigyo ko mabala ka para sa kong anak. Mas maayo pa tuulog adto sa custody sa DSWD ang bata. Kaysa to alagi tipon sa mga amamalyo niyang amahan og apuhan. Makigtigi lagi gid niya ako niya kung mauli na niya ako. Ay, talagsaon na gid kaayo ning imuhang problema ba? Maori gid na akong gustong mahitabo.
nga masiguro ang kahimtang ug ang panglawas sa akong anak nga ilang ipasagdan. Kangilo biya una-unaon silang gihimo nimong pagluib, uy, Jan. Gihangad ko naman lang sa langit ang tanan, Adel. Ang Diyos na mo'y bahalang mo silot nila. Ang labing importante alagtala ko ni itong nga Priscilla, mao nga akong anak. Samtang gangad ko na langit sangit, ang bahin sa malauibo ng kugbana ug inahan. Kabugat kaon niya og silot sa Diyos anang ilang gibuhat, no, Jan? Tinuod ka na. Ug sa musugot kitag sa dili. Naagigaba alang ni atong mga nagbuhat og daotan. Hello, Ma. Nga nanawag ka? Hello, Jana. Kagrabe na magkitaon sa mga tao nga rin sa ato, uy. Nga naman ko, no? Sa manang damaha ba? Abi kay tipon man iupuyo ni Alfred sa usalang kapupong. Kilibak ni sa mga marites kayo na itong mga silingan nga mag-ana-ana sad kunumbi. Hala, no? Nahibaw ka mo nga hasta ka. Nakadawat na balita, Gikan diri sa ato. Pero taon na ko'y diliin taon na tinuod, uy. Wag yung masulti ang mga tao kung wa pa sila makita, Ma. Kabugo na ba sa din tao ni mo og lakip ka nito o dyan na? Okay ra gini kung tawgon ka ni magbugo, Ma. Dili lang luog og abamali, oh. Kun mauna. Kuhaan ang imong anak. Ikaw mo'y atiman. Nahibaw ko nga wa nimo atiman na ang bata, Ma. Kay nabisik ka sa mga paggilok ni Alfred nga akong bana og nagwaldas mo sa kwarta nga akong gipada. Kahilas nga intaw ni mo musulti, ana, uy. Sige lang, Ma. Sige lang. Kay dili na madugay. Kuhaon nas taga DSWD ang akong anak diha. Og sila mo atiman samtang wa pa ko. Hoy, dili ka na mahimo. Abuhan ko ni Jokoy, basta ako mo'y dunay dakong katungod nga mo desisyon para niya. Mao ba? Mao gyud. Og ikaw, pagpadana og kwarta, ayaw magpasagad sa imong obligasyon. Dili ko tantong tanga, Maui. Sigon sa iyong gituhoan ni Alfred? Ayaw laging tuhoy ang ilang mga libak-batok na mo. Kay diliin taon ka na tinuod. Na ako'y ligong ebidensya nga gihuptan, Mamanika. Og magtigi gid unya ta ninyo human unya sa kong kontrata. Hapit na, Ma. Hapit na. Ayaw kong bad bahari, ha? Kaya wak ko magkasaak ni mo. Anak ka lang ka. Mong ayaw kong hadlo ka. Hello, Go Perry. Ngano na nawag man ka? Gawin na. Wa mo kontak ni mo sila si Tia Nika? O baka si Alfred ngayon mo ba na? Wa man, Gaw. Kaya nga naman di ay. Grisyo naman si Dong Jokoy sa taga-DSWD, kauban ang taga-Children's Legal Bureau. Mayong pagpaminaw Pero sa Lex dito Pino pagkabot sa Vlog. shelter, kahit lang nalupog o gidali pagda sa ospital. Unsa? Kinuo ko. Gaw, relax lang gaw ha. Ayaw na dahil nagpada sa imuhang emosyon niya gaw. Unsa gid tinuoray kahimtang sa akong anak, Gaw. Kuan gaw, at least gaw, tuwa na sa ospital ang imong anak o na yung mga doktor o mga nurse nga nagatiman ini. Salamat sa imong pagpahibaw na ako ani bahina, Gaw. Mangita kong paagi nga makauli kong sayo na sa ato. Gusto kong maatiman ang akong anak. Hala, uy, Ginoo ko. Muna nahitabo si mong anak. Adel. Ang imo nang igagaw ba'y nagpahibaw ni mo? Asa ba di mong banag imong mama? May adlaw rin gino sila na ako. Jana. Mag-ampo lang gid sila. Nga wala gid untay na utang mahitabo sa akong anak.
Okay. I understand your situation, Nani Jana. Thank you, Sir Hadjar. I will right away inform this matter to your madam so that we could came up into solution. Thank you, sir. Nabati man to na kung nagsulti sila si Madam Jomera o Sir Hadjar sa phone. Mao ba? Day Adel? Maayon talagi ko ka. Ilan na lang i-consider ang -2 months sa imong kontrata aron makapauli ka. Kay mobalik pa man bitaw ka, diba? Oo. Mupirma pa kog laing kontrata. Bale, og 3 years magganito among nasabutan alang sa second contract nga ako niya pirmahan. Oh, maayo hinuon dyan. Maguban ba po tagtrabaho din ha, Adel? Welcome home, Madam Jomera. Welcome home, Madam. Thank you, Jana. Thank you, Adel. Well, Father. Yes, Mr. Hadjar. You take charge the luggage of your madam, okay? Okay. Hello, Tio Leo. Mupauli na ko, Tio. Ako'y mangunay og atiman sa akong anak sa ospital. Jan, wa na si Jukoy. Patay na ang imong anak. Unsa? Hinahinaya ang imong kaugalingon. Ayaw kayo sa imong ibusya, Jan. Isipa nga, kabahin lang kinis imong mga pagsuway. Tio, gano'n man. Gano'n mo ba ka rin nahitabo sa akong anak? Nausa mo ginay si Jokoy, Tio. Suba pa sa doktor nga. Malnourished ang bata. Unay nakitang inflammation sa iyang abdominal. Kinupo ko. I-complicate ko nun sa iyang kidney. Kung niabot na sa iyang kasing-kasing ang infection. Maong uwahin agad ko nun ang tanan. Uwa ko'y laing mabasol kung gano'n na igunana ang akong anak niyo. Sila mo patay sa akong anak. Ilang ipasagda si Jokoy. Mga salbahe sila. Ang mga babaliw. Mura ng ugwa. Human basayod nga patay na bata. Mubauli ko niya, Tiyo. Magigtigi ko anak nila. Pastilan ka mga way batas. Ibasol pa ang ubang mga tao nga maukunoy nakaingon. Unsa? Kami kunoy nakaingon kay mga hilaptanon kuno kayo be. Kung wa pa kuno kuhaa sa taga-ahensya sa gobyerno ang bata, ina sa ospital, nabuhit paunta kuno ni. Dakong gaba ang nagpaabot sa akong bana o sa akong inahan, Tiyo. Tungod na nilang gibuhat na ako og sa akong anak. Mura na mubuto sa kahot ang akong tugan. Ikaw rin ang makahimos pag-control, anak dyan. At... Huy, ayaw big iluom ang imong kipati niya, Nga kasakitan na, Napahungaw na nako ang tanag emosyon nga natiko. Ilawom sa kong tugan na dan. Kani, murag nahurot na ang akong luha. O kasuko may nipatigbabaw na ako karon. Jan, dili maayong manimahos ka. Kung gusto gyud ka, naihustisya sa balaod. Ngano sila pa man?
Ug nganong siya pa man ang nanahimo na akong inahan. Nganong siya pa man gyud. Ug sa kadaghang lalaki nganong siya pa man. Nahinayak pa kong pakigminyo niya. Wa mong ginakatag-an sa tong kapalaran, God. Ang Ginoo ra gyud may bugtong ni sayod. Kaluoy sa kong anak. Nahimong sakripisyo ang kinabuhi sa inyong anak. Aron mailhan sa katilingban, kung unsang klasihas pagkabana ang lalaki nga imong giminiwan. Kadiot sa haadan. Makigsulti man din ako si Madam after lunch. Pakanon sa ako si Zareb. Zareb, here's the food for lunch. Thank you, Nan Jana. You may eat now. Nani? I am sad. You are leaving. But I'll be back, Zareb. I'm also sad that your child has died. Thank you, Zareb. Everything is ready. Your flight schedule will be tomorrow. Your 2-approved flight ticket has redeemed online, and so are your benefits that we grant you in good faith according to what is stated, for based on the terms and policy of the working contract. Thank you, Mr. Hadjar, sir. Thank you, Madam Jumera. Nani, good luck to your vacation. And take this money I set aside from my daily allowances. No. Don't do that, Zareb. Put it as your savings, Zareb, okay? Please, Nani Jana, take the money and use this for good. Zareb. I know you will face some problems when you'll arrive to your country. Mayong pagbuminaw sa Lex I hope Vlog. the money will help you. Thank you for your concern. Natandukit ang akong balatian sa kibuhat sa akong inatiman nga batang Arabo Priscilla. Nagunahuna po di ay in town siya nako. Hala no? Kabuutan gitaon anong bataa, uy. Pila man pod? I-convert sa dollar unya nga to sa peso. Mobalor pod og 70,000. Huy, dako na gyud kay nag-ikatabang nga doon niya sa pagpahimutang saya si mong anak. Hangtod na sa pagpalubong. O, Adele. Maayo masagod mong pagkaatiman si Zareb. Mga gibaslan sa ganiyag kaayo. Natandogid bitaw akong balatian nga nagunahon na, Adele. Mayong pagbuminaw sa Lex Kalit nga, Vlog. na iban-ibanan ang kaguol nga akong gibati. Sa kalit nga kamatayon sa akong anak. Mularga na kaungma. Amping begid in town dito, ha? Salamat. Mubalik ko. Kay wala ko'y angay pang puyan og dugay dito. Karon nga wa na ang akong anak. Og katong akong gisulti ni mo permi, ha? Ayaw kalimti. Hinamdumi baya to. Makigtigi ko nila. Apan dili sa burukin to nga paagi. Gusto ko lang inaong nila kung unsa sila kasalbahis, Adele. Imosab ka ng katungod isip biktima. Tuo di ay. Ayaw kalimot sa OWA e-card unya, ha? Mas mahimong sayon ang pag-claim og benefits kung naakaato. Salamat ay kayo sa pagpahinumdum ni mo na ko ng bahina, ha? Ang imong anak, beneficiary man to nimo. Sure git ko nga na kay madawat gikan sa gobyerno nato. Hello, Gaw Perry? Kumusta naman? Mo larga na ka pauli nga rin sa ato, Gaw? Niyan ako karon sa airport nga rin sa Jeddah, Gaw. Ang may noon. Diretso na ngunya nga to sa labing duol nga punerarya sa ato, Gaw.
Naramang ipaimutan nito ang hayas bata. Okay, gaw. Ipaimbestigaran na sa mayor kining kasuha gaw. Imanduan nini ang atong barangay kapitan. Isip usa ka OFW. Ang gobyerno sa maoy nipahimutan sa hayas bata. Sila si Mama o si Alfred, gaw. Asa naman ron sila? Naram gihapon sa inyo gaw. Ug nakabalita ko nga naanak ko no'y buyer sa inyong bahay ug sa yuta nga gitarukan ini. Oh, iyan ang katungod, gaw. Kaya man ang property ni atong bata-bata pa siya. Ug bunga na sa iyang pagpaningkamot. Dili ko makapanghilabot niya na bahinagaw. Asa nam ka mo diretso gaw? Sa inyong bahay? Dili, gaw. Asamo na lang laos gaw. Sugaton lang ka na mo ni Tio Leo sa airport. Namay iyang sakinan nga magamit. Unya, okay ra ka si Tio Leo, gaw? Daghan kayo salamat, Tio, ha? Sugaton kaunya na mo ni Perry sa Mactan Airport. Okay, Tio. Salamat kid kaayo. Nianak ko sa Mactan Airport. Dili ko na makitag buhi ang akong anak. Chukoy, anak. Ni ano unta si Mama. Di pa uli aron makita ka sa katapusang higayon. Maayong pag-abot, Jana. Day. Salamat, Tio Leo. Welcome back to Cebu, gaw Jana. Salamat, gaw. Hala. Sige na, tanda ka mo. Gita na. Ato ta sa nimutan nga sa sakinan gaw. Humanog pahimutan sa mo mga bagay sa bahay gaw. Pahuay na kadiyot, ha? Una pa ta mo padayon nga to sa punerarya. Sa hayas bata. O, gaw. Salamat sa Diyos kay inanay ra gyud nimong gidawat ang gidangatan sa imong anak, day. Tungod kay kinahanglan kong magpakalikon, Tio. Mao na, kay mugara ang mga salbahes kung makita kanilang huyang gaw. Mga baga silag naong gaw, Peri. Mga amamaliw. Diyos ko, hatagi pa kong tugang kalikuan nga ako matawad kat sa impit. Kiningidanghatan sa akong anak. Tabangiin taon ko. Aga ka og panalipti ko pinaagi sa balaan mong espiritu. Maluoy ka. Labaw sa tanan. Giyahi ko ilabi na ang akong mga kamot. Aron nga dili makahimo og sa nga to nila. Gisalik ko na nimo ang paghukom nila ni Mama og sa akong bana, Diyos ko. Ikaw di bahala nila. Gaw. Relax ha, gaw ha. Yan tamang lakaw. Bitaw, murag hapo ka sa akong tanaw gikan sa biyahe. Tutagpilaw sa, Jana. Bitaw gaw. Kay napahimutan naman sa namo ang imong mga bagahe. Sakto ko sa pahuway sa pagsakay na kong eroplano, Tio Leo. Gaw, Peri. Bao ba? Nya, saman, ato lang tas punerarya. Paabot ako ninyo din, Tio. Gaw, Peri.
Oh. Ha? Kaya asam ni kagaw. At doon ako sila sa mama og Alfred. Unsa? Uy, gaw. Ayaw gaw. Paabuta nga adto mo magatubang sa kapitan. Gusto si Pere dyan ayaw lang una silang atubang nga sa pagkakaroon kay tigali og dili gaw niya makapugong sa imong emosyon. Kaya na akong kontrolo ng ako emosyon. Busa atubangon ako sila. Oh, kung mao na gaw. Ubanan ka na mo ni Tio Leo gaw. Gipangayon ako sa Ginoo. Nga unta dili ko makahimo og sa. Tungod kay balik pa ko sa kontrabaho sa abroad. Kana. Mao ka na husto dyan, Inday. Oh, narami si Muloyo gaw. Di ka na mapasagdan. Kumusta, Mama Nika? Jana? Oh. Nangluspat ka, Manggod. Ngano ka? Maayo kay na uli na di ay ka. Ay, pastilan. Di malas pagkauli kay ang imong anak. Tungod sa kahilabtanon sa mga tao din sa ato. Ilabi na gyud sa ato mga paryente. Mao ginakaingon. Mao ba? Kining kahilabtanon, Manggod. Unya, kami pa mo i-blame. Kung wa pa dila kuha ang bata diri namo, niya pagilunta to karon. Ayaw basula ang ubang mga tao, ma. Kay kamo din mo nagpasagad sa akong anak. Maoy hinungdan nga nasakit siya. Ayaw lang kong singkahi. Kaya wa ba ako maanag na singkasingkahan ko dyan, Hayahay kayo mo kinabuhi, no? Samtang ang akong anak, inyo nang ipasagdan? Sa ni mo, kay nga nung nag-abroad ka. Salbahis ka pagkainahan? Kiro kang kinaiya? Hilom, oy! Ayaw ko ging naana, ha? Kilabihan na ba na kung nakatiman sa imong bana, Jana? Ay, natural! Imog yung giatiman kay may relasyon man mundo, ha? Hoy! Ay, patakag o ka ba ng bakbak ni mo, ha? Matuo ka ba dahil na magalibak sa mga tao gaway ka matuuran? Postos, Mama Nika. Wa may relasyon. Chismis ra ang tanan nimong nahibawan gikan sa inyong mga paryente. Nga nangasuya na mo. Sige, pasakiti ko. Pero ingnon ti ka. Nga nasayop ka sa imong gituhuan. Wa may relasyon sa Mama Nika. Nangasuya lang sila mong gibot-buhatan minila og bati ng mga istorya. Kinilagin mo timan ininyo. Do nagigaba. Wa matog ang Diyos ng inyong binuhatan. Mga salbahis mo. Mga amamaliho. Joko'y anak. Ganun na hitabo manini mo. Gano man. Di anak ko. Di paulin ako. Pero dili natin ka magakusog mahagkan, anak. Joko'y. May buntag ka, Floro. May buntag ka. Tagap. Mayong buntag sap. Diyan na mayong pag-abot. Salamat, Kap. Gituyo ko kamo sa pagpatawag. Alang sa usa ka investigasyon nga gimando sa tong mayor. Siguro sab sa gimando kaniya sa DILJ. Wa man gid taon mi sa kapoy. Ay, bitaw, Kap. Giyati man in town to na mo ang bata. Ako gutong apo bata ang Kapitan Floro. Oh, una-una uri mong istorya bisag wa pa mo pasultiha. Nagpaila lang yun mong duha nga mga guilty mo. Di man sad sa ingon ni ana, Kapitan. Bitaw, ayaw po in town mi niniyog hukmi, uy. Respect the session hall and respect your barangay captain. Gawas ninyo Nika ug Alfred niya usab ang inahan sa bata. Nga nauyaham mo tintaon.
Si Jana nga usa ka OFW gikan pa taon sa Jeddah, Saudi Arabia. Maayong adlaw nimo, Kapitan. May adlaw sab kanimo inday. Pagkabuutan, matinahuron. Niya sabang duha ka mga saksi sila si Leo o Pere. May adlaw, Kapitan. May adlaw, Kapitan. Very good. Mga matinahuron kamo nga mga lumulupyo ining akong barangay. Maayong adlaw nimo diha, Kapitan Floro. Kapitan, mayong adlaw ni mo, Kap. Mga plastik kamo duha. Gitambungan ako ang husay nga gipatawag sa among barangay kapitan. Mauipagsugod palagani sa husay, nipakita na sa ilang kaway hustong pamatasan ang akong inahan ug ang akong bana. Unsa ka tinuod nga samtang tua sa laing nasod si Jana? Ikaw, Alfred, nga yambana nakikrelasyon sa hilom ni Ning Nika nga inahan sa imong asawa. Sa lagtod imong ugangan. Oy, ginatinuod, Kapitan. Chismis ragyod na ka. Order! Dili ikaw ang ipangutana sa ihatag ang higayon nga matubag ni Ning Alfred ang maong akusasyon. Sorry, Kapitan. Unsay kasulti nimo, Alfred? Dili na tinuod ka poy. Dili tinuod nga unsa? Dili tinuod ka na may relasyon na ning mamanika nga ako ugangan. Bisan pa ba og nay video ang atong usa sa mga saksi nga magmatuod nga naa kamoy binuhatan sud sa kwarto nga kamurang duha. Alfred? Oy, gi-edit ragyod na ka, promise ka. Order! Wa katuguti aning forum nga musulti sa imong site. Ayaw gipakita ang imong pagkaway batasan. Ay, sorry, Kap. Di ka ba gyud mo angkod sa kalambigitan ninyo ni ining imong ugangan? Ha, Alfred? Di gyud ko mo angkon, ana, Kapitan. Bisan pa man og i-play na to ang video nga gi-turn over ni Pere, kanako. Muhimag ka kagihapon. Wala gigid may relasyon ni Ning Mamanika, Kap. Mahal ko kayo akong asawa, si Jana. Order! Mo break tawag 12 minutos. Alfred? Kapitan? Sunod ka na ako sa kong opisina. Doon na lang kita importante kayo panagsultihan, iho. Oo, Kapitan. Kining inyong pagpangduot na ko ni Alfred. Musumbalik raon niya kaninyo ang gaba ni Leo, Peri. Di kami ang gabaan, kundi kamo. Kay mga maluibon mo. Nika, labing siguro, inigbalik ko niya ni atong Alfred, gani. Buta na niya ka ito nga musaysay sa unsa may matuot. Ay, ganugod in town. Anha ninyo mo sumbalik ang gaba, Mamanika. Iro kag kinaiya. Giunay nimo sa pagluib blakip na ang kaugalingon nimong anak. Ay, paghilob diha, oy. Nausagod in town ka, butuo madahin ka na mga chismis din, ha? Ha? Pero tanawon talang unya, Mamanika. Tanawon talang unya. Andam ka na ba nga mo testify pabor sa kamaturan, do Alfred? Kap. Musulti ko sa tinuod yun, Kapitan. Uy, tatay pa sa gudig binuanga, ha? O gano'n nagpingit ka man, Alfred? Order! Sige. Padayon, do Alfred. Ang tinuod,
maong napasagda na mo ang bata. Si Aning Jokoy. Tungod kay may gusto ni Mamanika nga siya mo'y akong paraygan. Gani, di siya gusto nga makigsulti kag Jana. Ang tulo sa bata kung manawag ni tungod kay basin ko nung musulti nga tong mama niya Jana sa nakita ni namo nga mag labing. Jana, pasaylo ako. Dako kayo ko pagkuwang sa akong anak. Og dako kayo ang sa nga nahimo ko sa akong asawa. Jana. Ang tinuod na suya, manggod kong Jana. Nagmabdo siya. Ug nanganak ka na si Alfred siya ang kinabuhi. Isabtang ako in taon ka ni Anto. Sa dihang gisabak pa nako siya. Uway ni unong nako. Ug hangtod karon, uway lalaki sa akong kinabuhi. Atong gihangyo ang atong barangay secretary sa pag-play sa video for assessment and compliance of this special forum. Okay, Kap. Ako i-play ang video. Roll VTR. Jokoy, anak. Dili na kita ka makita hangtod sa hangtod. Jokoy dong. Pasaylo ako. Wa ko ni damang ang musangko dahil sa ingon ini. Pasaylo ay tao ko dong. Noon ang Jokoy, pasaylo ako. Gibasula na ako ang tanan, nagbasul na ko. Pasayloain taon ko din yun. Dili na mahibalik ang kinabuhi sa kong anak kay inyong giusikan. Mga wakboy kaluoy. Inyong lawas doon nga paginahanglan mo rin gihatagan inyong importansya. O ang pagwaldas ninyo sa kwarta nga ako gipada. Ang Diyos ay bahalang musilot ninyo. Mamanika, Alfred. Kita na lang ang nahabilin. Migaw na ang semeteryo. Niyaragyan may aron liyugan ka sa imong kasubanan, Kujina. Salamat kayo ninyo, Kau Peri. Tiyo Leo. Tana, dyan na. Hinahinay ta kay hapit na musaw pang adlaw. Sige na, mamawalay na tagaw. Unsay imo tuyo? Ngano ni aka? Ni ako kay magpakauwaw gyud ko sa pagpangayo nimo sa imong pasayo, Jana. Bisag pata-pataon pa na ako ang imong kalawasan, Alfred. Kuwang pa ka na nga ibayad sa ginangatan ni Jokoy. Inyong kipatay ang akong anak. Jana, mag-uli. Magsugod ta og bagong kinabuhi. Dili pa uwahi ang tanan. Ayaw kong iduhig sa imong kaugawan. Dito ka ni Mamanika. Kay wa kay kalahian niya. Managsama ka mong mga iro og binuhatan. Gibasulan ko na nga kung nahimo nga nagpadako sa tentasyon sa imong inahan, Jana. Kung gimahal pa unta ko nimo, Alfred, wa ka magpatintal. Kung importante pa unta nimo ang ato kami yun, wa ka unta magpakasa. O giatiman mo na lang unta ang atong anak.
Jana, unsay akong buhaton aron imo ko mapasaylo. Wa ko'y gipangayo ni mong kondisyon aron ti ka mapasaylo. Adto sa Diyos pangayo. Kay didto ka niya nakasa. Jana. Lakaw na. Pahawa na sa kautubangan. Bisa mo tidang ilang kasuko na mo ni Tio Leo, gaw. Pasagdi na sila, gaw. Diyos sa langit na may musilot nila. Ay, lagod pa, Pikto, gaw. Pagpakaligon lang yun, kay bubalik ka para ba larga, paingon ka to sa Middle East. Maulagi, gaw. Dagagiging salamat, gaw, ha. Kumusta naman ka diha? Okay na ko, Adele. Og ni nagasikaso na pod ko sa mga gikinahanglan nga mga papeles. Apil na ang pamedikal alang sa kong paglarga unya dihag balik. Maayo hinuon sana. Kay si Madam, no? Si kahibad sa temporaryong nani ni Zarib. Nga usa ka ira niyan. Mao ba? Taon sa akong binantayan, uy. Kaluoy ko ni Zarib. Sila si mama ni mo o ang imong bana? To Sila mo'y nag-ipon. Kaya naman kumudawat ni Alfred. Sige na nagdimalas ka sa love life, uy. Swerte man sa kasi imuhang mga agaon o mga higala. Diba? Husto ka, Adele. May pamaliton pa man unta ko, gaw. Niya? Mubalhin taglaing mahal. May nakita mo kong pagagnaw nga nagulitay pagpanglakaw, good. Nakakita ka? Pero ba, sila na si Tianika ug Alfred ng imong bana? Nag-shopping sila. Oo, day tuod. Nahali naman day ang bahay ug ang yuta. Tumilyon kapin mong kuno ang pagkahalin gaw kay city proper good. Taplin pa gyud sa highway. Tukuran mo kuno ni og pawn shop ug pharmacy. Mao ba? Nakabalita ko nga sila maoy ni abang sa karaang bahay nilang Winston gaw. Katong kabats na to sa school ba sa una nga tuan na sa Manila. Manghinaot lang ko, gaw. Nga mulungtad og dugay ang kwarta nga ila karong nahupta ni Mama, gaw. Dini, wala ginay sabon sa imong pananaw gaw. Maugit, gaw. Sige, pamalit na sa imong gusto kay ni aragyo ko para ubanan ta ka. Salamat, gaw. Uy, Samron, wala na may emergency. Disgrasya na po tingali. Wait sa gaw, ha. Si Tio Leo na nawag. Okay, gaw, tubaga sa. Masino ko si Tuyo na. Hello, Tio. Jana, Inday, ibalita karon lang yun sa radyo o TV nga sila si Mama ni Monica o si Alfred gitulis o ipamusil. Nagalitan kay ko sa gabalita ni Tio, bahin kanila ni Mama Nika o ka Alfred Priscilla. Nagpakisusi mi ni Gaw Perry sa police office ug matod pa nga sa ilang initial report. Gisunod-sunuran sila og mga tulisan ug pagsakay sa taxi dito gipahigayon ang krimen. Napatay diha dayon si Alfred samtang nada sa ospital si Mama Nika nga samdan. Way nahabilin sa kwarta nga halin sa bahay ug yuta kay nada sa mga tulisan. Unya, Sir, magsusi lang mi. Inahan ako ang babae nga biktima og ang kauban niyang lalaki ako ng bana. Oh, mao ba di ay? Unsay dugang kalambuan di ay, sir? Mahimo ba masayra na mo, sir? Naiduha nga ang dadakpan pero ang dakong katidad sa kwarta tuwa silang kauban nga nakaipsot.
Kinuo ko. Mga local boys lang ini silang duha. Nga nagsilbi rang lookout, ma'am. O ang mga kauban nila, gila nga mga Mindanao boys. Unsay kalambuan ni Mama Nika, Tio Leo? Dili na makalakaw kay giputlan og pikas tiil dapit sa wa ug pikas bukton nga dapit sa tuo. Sirte pa day gihapon kay buhi siya. O balance pa day gihapon kung mag-kratsis na niya siya. Oo. Kung bati paghihapon, dili ba kayo tantong dimalas? Si Alfred maoy gidimalas itaod kay nakabsang yun sa kinabuhi. Mga natyo. Pasayloon nun ta siya sa Diyos sa mga sangay ang nahimo. Niya, kisamay mo pahimutang sa haya ni Alfred. Nakontak na nako ang iyang pamilya sa Surigao. Mao ba day? O, Teo, nasayod naman to sila sa binuhatan ini. Maong nipasalig sila nga maunay mo pahimutang sa haya dito niya sa ilang dapit. Unya, si Tia Nika. Pasayloa taon ko ninyo. Ilapin ang yun ni mo dyan na. Tao ramansad ko, Mama Nika. Busakin sa man ko nga dili makahatag sa akong pasaylo diha nimo. Salamat, nak. Salamat kayo. Pagkanindot unta paminahon, ma. Niya na pagsampit nimo karon akong anak. Apandiin man ka na sa wapay nga guba nga relasyon. O wapay mga kinabuhi nga nakalasma. Nakaamgon ako. Sagad ako sa nga akong nahimo. Gisilutan ko sa Diyos. Matagbuhat nga dautan. Dunay baos usab nga dautan. Gaunika. Gauliyo. Samot yun nga gigabaan ka, Tia Nika. Kaya saan buutan ang taon kayo ni si Agaw dyan na, oy. Nga inyong gibuhatan sa ingon. Paningkamot. Kay mulargan ako pagbalik ato sa laing nasod. Jana. Og pag-ampo, sad. Nga unta, naibisag usa sa imong mga parinti nga mutabang nimo. Human ining imong gidangatan. Dili dahi ko di mo ati Maduna, Jana, nak. Nahibaw na kang daan kung unsay akong tubag. Dili tungod kay nagdumot ko nimo. Kung dili tungod kay OFW ang akong trabaho. Patay naman si Alfred. May patingali. Pamatay na lang sab ko. Paginulsol sa imong mga sama. Inay nga imong pangayoon sa Ginoo ang imong kamatayon. Na ay rason ang Diyos kung nganong gihatagan ka panyaglaing lugway. Sa imong hinuwaman nga kinabuhi. Mubalik na ko diya sa Jeddah, Adele. Hala, wow! Paabot mo ni mo ni Jana. Ang akong inatiman nga si Zarib. Kumusta naman in town? Lipay biya kaayo to nga nahibaw nga. Hapit na ka mo balik min, he. Pohon. Magkauba na po niya ta diha, Adele. Pipila ka adlaw na lang gyud. Na magid ko'y payagsalo yung bahin sa akong bahay. Unya, niuyon man ang akong mga anak sa akong gihangyo nga adto na lang paistaron si Gaunika. Kalumo sa imong kasing-kasing, Tio Leo. Aw, di ba daangay nga magbinaot aning kinabuhi dahil kay kitang tanan, lumalabay man lang aning kalibutan. Sagdi lang, Tio. Kay dilipod ko magpasagad kun tuan na pod unya ko sa Jeddah. Padadaan na tika para unya ni Mama. Kada,
Mao na gipaabot ko nga kung mabati gikan nimo. Bisan pa man sa tanang bati nga iyang gihimo, tiyo, apan. Dili man malalis nga inahan paghapon ako si Mama Nika. Tawhanon gayud ang pagpakasa. Apan, balaan nga buhat ang paghatag o pasaylo. Salamat sa nindot kayo ni mong mga pong, tiyo. Unta, sa dili ka popular kag balik kadto sa laing nasod, ikahatag mo ka na ako ang hingpit kapag pasaylo dyan na. Mama Nika, gipasaylo na ti ka, ma. Wa ko na kwentaha ko noon sa kadako, sa kadaot kay mong nahimo sa kong pamilya o pagkatao. Salamat dyan na. Mayong pagbuminaw sa Daghan Lex kayong Pino salamat. Vlog. Ni si Tio Leo nga, nipasalig mo atiman mo. O ipasalig sad nako nimo nga, dili ko magpasagad sa akong pagpadaon niya. Sa akong obligasyon para nimo. Diyan, anak. Kung ikabalik pa lang ang panahon, magpakainahan ko nimo, kausa ka matarong og lingdong. Sangpit kanunay sa Diyos diha pinaagi sa mga pag-ampo, Mama Nika. Ug puy kanunay ang kinabuhi nga naauban nimo ang gugma sa atong Ginoong Hesukristo. O nak, ako ka nag-ipasalig. Puyan ko na kinabuhi ka na kanunay ang malaang presensya sa atong Ginoo. Gibiyaan ko si Mama Nika nga madasigon ug malipayon bisan pa man sa iyahang kahimtang tungod kay kinahanglan naman kung mabalik sa abroad, Priscilla. Dini na lang kutob, daghang salamat. Inyong magtatapo, Gianna. Okay, salamat kayo no mga ka-listeners sa inyong pagpaminaw sa bagong bayani nga ang sender si Hana ug daghang kayong salamat sa inyong pagkanunayong pagpaminaw.